Happy anniversary, Tay. Nine. Paano mo ito ba? Muhila ka na. Sabay mo, ang ganyan, ubay nga lugay mo kanina, kwartuwat, sabihin mo ganyan, salin-salin pa nagbiko. Happy anniversary na na yung tatay, I love you. I love you. Happy anniversary! Nawahin na tao. Hindi ka. Mado naman tayo, bisag nawahin na ng kamot man, makaamot. Kasi man. Hi guys! Maadong hapon. Ako na po ni si Flor de Lisa. Welcome to my channel. Karon guys, dako sa Amos Ubay. Anza, dugay-dugay man kuha na kauli dari kay mo malagi itong nagpaadso ko sang sakit dito sa Amos Alicia. Agang kubasa itong buwak das paglarga na dari, anza kay nangamatay man zaninas nanay nga. Ag kubasa ko no. Mutuba ka mo dana nga. Patamagan ko ng kubasa sa laki nga buwak ag katong badzi kay kunong mabuhi. Nisuway ko ni Zarias niagi kay so laman na i-video. Ang usa ka buwak nga badzi ang gipakoras laki. Nabuhi gadi si Daddy arang naku ah. Among patanawon. Tanawon sa katong rakadakang bunga. Diha kani. Tanaw mara gadun ka maku. Ginoo ko. Ah. 1 week pa ni si Jan. Sama ko kasi manas puti, di ba ako nag-upload og vlog kay nagkasakit ko. Anggi ahanis janggi ko nandani kanang iya hamong patanawon guys. Nawa guys, sabuhi dyan ni Sisa. Kana, kanang naidiara di among patanawon saon. Inganis ko nun ni Slagay, patakmagan ko nun niyo. Kanang magkuha ka buwak nga laki. Kani, na? Kani, badzi mani na. Kani guys, badzi ni. Nanda, mangita ka o kanang laki. May laki. Apa, dera? Ah, dera. Kani ko nun sila guys ha. Laki man na siya. Nay marag utin. Marag utin. Imo ko na sa isa sa badzi. Kani? Kana. Uy naa naman day na humana man din na utruhan. Humana mabuhi na ni. Kay humana din na ganin ng buntag wa na ma-vlog. Dere bago guys. Kita ko bago kay mamatay lagi ko na si Ja. Napa mga pakudara di ah. Kapay kanang ito, imo ko nun yanaan guys, kana. Ay, humana day food. Mabuhi na si Ja. Kaaba ni dang. Dara. Na, humana man day food. Uy, humana man day kunutan nan. Araw ko tanawon guys. Ay, kuno sang banag butang. Nga na si Ja na, pataran mo na ha. Patakmagan ko no. Kay arong mabuhi. Inza ka to lagi nga sa nabuhi. To, haman na pa rin, tuhan. Han! Nato? May aghang ko basahan guys. Ja, mo hi ko sa tagidara ni sa juta. Kang chick oy. Hi ma'am. Dahil mo ko basaan lagi mong kubunan ma'am. Dara. Nga na ko ni guys, kani may badzi. Kani may laki. Kana anjay mo nang isuod na sa badji. Kana mo na patakmagan ko nung gubasa kay rong mabuhi. Updatean mo na dani og mabuhi jud ni. Kana manis na guys, ingana mo. Kana na badji maning kaning badji mo maning nagbuwak. Ingana mo kay rong mabuhi. Motoba kapon mo dana. Kay na may daginuton dari nga kuan mga ampalaya kay padong naman mutiguang na mga gagmay sa banguha ko kay ang higasak natay kay muli man kusputi kay wedding anniversary Manila hapong ipalitag cake kaya hung surprise ang tatay pang pasalamatan kay niabot pa sila 54 wedding anniversary karon da manguha ko og kampalayang gagmay guys ampalaya gagmay na. Ano rin pinagko, gipang balot sa darling na gipang putos. Ya. Mao ni among tanam danin sa naapoy. Tanam ni sang okra. Wala gadto ko dani kakuha. Wanay has kay did medyo na gimawer na dare. Kay sa kasudlan mig banakon. Na dara kuan kanang nay ukrahan ja dapat
Talbo sa kamote. Yeah, sindanos puti. Bala gagmay. Basta kay naa. Ah. Wala na kungkung na. Sa init guys, sanay kungkung nagampalaya. Ada tuh muka kok dito. Bersari karon nila sa nagtatayin sa silang panitan ko. Doon ko ulit Galician. 54 wedding anniversary nila nga may tatay nanay. Guys, see you na naman dito sa Alicia. Hi guys, magandang gabi. Diyan ako sa gagabihan ko kabutari kay Juan Mas Ubay sa anniversary man yung tatay karon ako lang tinawahi. Gara ka ang cake lang tayo naabot kay It's better late than never. ako na naghahakuan guys. Kaditi na nanay. Ako ganyan ka mong ipakatlitan. Kaditi na. Kaditi na eh. Kaditi na nay. Kami matunda. Happy anniversary tay. Nay. Paano mo ito pa? Muhila ka na. Pinawahay ko na ka. Katugo na sila. Ika, sabay mo ang ganyan ubay nga dugay mo kanina kwartuwat sabi mo ganyan salin-salin pag nagbiko. Ang kay birthday man pagkuanin eh. Araba lang to, tuwa yung finansit. Hindi mo nang admin. Ano amang ko? Dapat ang daday, dapat sila yun. Ano mo na? Spaghetti. Muna lagi ka. Hindi may ka. Ika? Wala ba rin sagol? Spaghetti. Spaghetti o Hindi masiga. salad. Parang huwag yun, yung ganyan eh. Katamira na ni. Kami ito. Bless ka to ang anniversary nila tatay. Yun ang hatag. Tagal nila ng mga biscuit din, no? Yehey! Kami katawang. Happy anniversary na yung tatay. I love you. I love you, Kaprade. Love you, Kaya na Dad. naira. I love you, Nay. Nagalay na kay pangunahan ni mo yan. Dali, kaya mo. Kita ni mo to kanina. Hala? Ganun ko to man yan. Ano ba to man? Nadamag yan? Wah. Nansa, lagi ka sa akin yung buto. Noon sa man. Nansa man. Busog siguro. Busog, yun ang ipakaon. Tama ito nakakaon na. Huwag mo kanapi ah. Ha? Katawar mo ka. O nahilang. Tawa niya yung actor niya. Sakit ka ba? Na promise. Siya ba? Siya ba? Siya naglalawag po. Sa promise, nagkatawa na sa promise. Ikaw? Nagkatawa po. Mura. Manihapon Blue yan. na na, blue na na, blue na. Sa teka, blue na na. Ano? Yay! Takot yan! Takot yan! Happy anniversary! Nawahin na ang tao. Hindi ka. Ato naman tayo, bisag nawahin na nagkamot man, makaamot. Kasi kasing man. Salamat ni ka. I love you, Tay. I love you, Nay. I love you, Tay. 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 Eh, kaya bring it up to you. Tay. Ah, Love you, Tay. yes, madam. Bali kayo nagpag-vlog. Ganito. Parang ko isa man yung ko. Spaghetti. Pagkiti ko. Tapi salad ya. Anak ko. Salad. Tawang salad ay. Pagkaray ka? Diri. Kita kasalan. Hugaw rin pa, hugaw. Diri. Sama niyo ka na. Kamera ang taon na si Haka kami. Eh, Mara man tiri kan. Wala mas doy. yan ko. Favorite mo. Bravo. Ha? Di ka maro. Ano? Bravo. Makan bati na nig. Abang salad na. Nay, ingredient po, Nay. Nay, yung ikas. Ah, nabudak ko. Yung ikas na po ang Nay.
May puno man yan. Salamat sa case, dahil. Balik lang dito. Kakain spaghetti yan. Kaya kay Carmen ito eh. Upa ako magkakit eh. Kapag dito to sa akin, isa lang. Di ba do? Okay. Kasi katubo na mo. Okay. Aga. Kanang wasa. Ringo! Nakuha ba siguro ito sa mayor sa Sierra Leone? Wah, ano? Dia barbecue. Ha? Ano? Kung barbecue, ako sa'yo. Nanog. Bisa? Ate! Ate, ito, ate, palit. So, yun lang siya. Tama? Ay, miss you, te. Harap ko na tayong kalyan na lang. Huwag bukan-bukan mo alam tayo uli-uli. Kami yan, mayo rin gamit niya. Gait. Ha? Main ka. Main. Kaya mo na na ang kita sa dun ko mo din may views sa din na pero feeling mo din na mami. Hindi lagi makita. Ano ko? Sana to. Ang tubig ko sila may atas man. Ako, simple. Ano ka? Tubig. Si Mai. Ha? Salamat.